Yo, what's up mga katolets? Yeah. Yeah, net dive. Datay bisita ron. Ikan sa mga basto ni Sapa gikan. Yeah. Ya rato mong kauban no. Basta Sapa niya. Binel, jira ro. Tabo landboats. Out guys. Out ya. Ilmo deray mo mga kuan reo, kabadyo. Tinggal sa dagat. Gat sa guys. Padagat. Buong nagkapa. Apa do, Kuya John? Galarido. Kena mastiran bro. Tara. Let's go, abang-abang kasi makuha ron. Kasabaw ba ta? So, let's go.
Muong tirada. Muong tirada. Kami mo kilawon kita mo danggit no. Kami mo tuloy. Danggit. Kaya na. Kani? Na pala putus pisi. Yan wah. Yan guys. Ano? Sarah. Sa kay lasa na ni guys. Kilaw kanda. Iyara. Piti agor bag forma. Ay batong mo na dagbi sa tatuan. Sabaw kilaw. Landbots, no? Birada na guys kay. Diyan ay taga ano, tayo depan. Tayo ganda, grabe mga kuha nila. Ya, pahit no? Di apa guys oh. Sa kay lasa na ni. Wasa-wala sa pa. Mas dagat. Ah, sila na kinain ni ba? Nakipagul dia. Pats, pats. Bakit sa milit para baga. Kilaw. Boleh ni sa botol eh. Mari saya bisa ko Kasi hindi ka ng tubig ka para sa tayo. Dia daga puna. Lasang kurang gikan. Pasang tira. Ini pa na dapat sila. Ikut ke sila. Keren. Kita cap-cap meron dan pun Cap na. cap. That's sponsor. Habur. Pwede na ito. Ito ko na. Di na pa naman. Di lain tubuh ko. Ha? Gahi ang butulnya. Dali ra mo. Kuya. Kuya ni mobiran. Kuya. Ako ba ta mobiran di mo na. Sabalo. Bitte. Bela. Bitte sa baw. Bandila aro. Paka-paka mga pre. Pagka was. Baw. Tanaw lang din sa YouTube, nakita na sa YouTube. Sa lasa na ni. Bye. Itag ko tulit. Adi matag sa YouTube. Hindi mo ta sa Facebook ba? Sa Facebook din ako mag-upload sa Facebook. Hindi na YouTube na kalit Sa YouTube na karitso. Buka gas timpla asa ita. Pas una ko buka. Kinilaw. Kinilaw. Tiplahan sa kusinero. Sigang kusinero. Sambal. Ito. Itu pas nabi. Masuk. Bikas mo over eh. Ligo na rin. Ay, kuan ya. Sabaw ng gula. Buka na ron na rin. Ito lang. Piratan. Ginimit niya. Gilay na. Alamasers. Ito. Oh, nagkagaw na. Kasagaran mga pangitan. Ay. Mana? Ana kanang nay mong biyahe ko dari. Ano yung nagat? Anong dagpukot? Ano po yung pan? Bukot. Ito iba nung manaay. Ito mas daghan po yung manaay. Laging ko. Ada ha. Ran, dami na itong kinilaw. Kinilaw.
Isang sili mga Wow. bitsin. Burot ni. Wah, luto nagsabaw. Wah. Sabaw lah. Sabaw. Pak Earths. Ayos. Nah. Sayang. Daerah mga tolits. Granda ron, kinilaw. Apa sinabaw. Ito ang kinakusgan ko ano. Mga Kob mga guys. katolis ito, gikan panig kuan karon dapan. To baon to kuan anda. Daerah. Rabo na kasi niyo. Dira sa putas. Isdas dagat. Ah, pasok para padagat tapon. Let's go, let's go. Ah, mga on, mga on. Eh, mga on ta, mga on.